So, mayong buntag sa tanan. So, dirita sa pagtuon sa pulong sa Ginoo karon nga kabuntagon. Ang atong text naa sa unang Korinto kapitulo 15, bersikulo 1 hangtod na sa bersikulo 5. Ang pulong sa Ginoo nagingon, mga igsuon, painumduman ko kamo sa maayong balita nga giwali ko kaninyo. Gidawat ninyo kini o gibarugan ninyo ang inyong pagtuo. Mo kini ang maayong balita ang mensahe nga akong giwali kaninyo. Maluwas ka mo pinagi sa mayang balita kung magpabilin ka mo ini nga malig-on, gawas kung taphaw lamang ang inyong pagtuo. Gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat nga mayamdanon kayo. Kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala, sumala sa nasulat sa kasulatan. Gilubong siya og sa ikatulok adlaw, gibanhaw sumala sa nasulat sa kasulatan. Nagpakita siya kang Pedro ug kang unya ngadto sa dusik ka mga apostoles. O unya sa usa ka higayon nagpakita siya ngadto sa kapin sa 500 sa iyang mga sumusunod ug kadaghanan kanila buhi pa. Unya nagpakita siya kang Santiago ug sa tanang mga apostoles. Sa katapusan nagpakita usab siya kanako bisan tuod ako sama sa usa na tawo nga dili husto nga panahon. So mo ni ang gospel nga ginaisgutan ni Paul nga ingon pa niya gibalik-balik niya sa verse 3 nga sumala sa kasulatan. So kining gospel ingon pa sa verse 1, may tungod maayong balita nga giwali ko kaninyo, gidawat ninyo kini o gibarugan ninyo ang inyong pagtuo. So kining nga mensahe ilang nadunggan may tungod sa pagkabanhaw ni Ginoong Jesucristo ug ila kinang ginatuhan o pinaagi niini maluwas sila kining taga Korinto. Pag-abot na sa verse 2, mao kini ang mayong balita nga mensahe sa giwali ko kaninyo, moros kamo pinagi sa mayong balita kung magpabilin kamo ini nga malig-on gawas kung taphaw lamang ang inyong pagtuo. So kini nga statement nagtawag sa ilang attention nga adunay mga tawo nga nagatuo, no, nakadungog sa mayong balita apan taphaw lamang ang ilang pagtuo, no. Convince sila sa pagkatinuod sa maayong balita pero wala sila gugma may tungod sa Dios, no. So mao na nga aduna po'y mga magtutuo nga tinuod nga mga magtutuo nga ni pupot gyud og maayo sa maayong balita. Mo nang naa diri sa bersikulo 2. Ang tinuod nga magtutuo, iyag yung kuptan ang maayong balita nga iyang nadunggan. Unang ingon sa Juan 8:31, no? Tinuod yan nga kamo akong tinun-an kung tumanon ninyo ang ako ang pagtulun-an. So pag-abot na sa verse 3 hangtod na sa verse 4 sa atong text, ang iyang gisultingon niya, gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat mahinungdanon kaayo, kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala, sumala sa nisulat sa kasulatan, gilubong siya ug sa ikatulok adlaw nabanhaw sumala sa nisulat sa kasulatan. So kining gibalik-balik niya nga sumala sa kasulatan, accordance with the scripture, ang Old Testament nagasulti na may tungod sa suffer, pag-antos ni Ginoong Hesukristo o labos tanan sa iyang pagkabanhaw. So makita na nato sa Lucas kapitulo 24 bersikulo 25 hangtod na sa 27. Dayon makit-an po nato na sa buhat 2:25 hangtod na sa 31. So dinhi makita nimo nga si Pedro o si Paul ga-refer na sa Old Testament nga passage, no, may tungod sa trabaho ni Ginoong Jesucristo. Munang dinhi sa bersikulo 5 nagpakita siya kang Pedro ug unya ngadto sa dusik ka mga apostoles. So makita nimo diri nga kining gospel nga ginaisgutan ni Apostol Pablo, dili lang siya ginaisgutan sa iyahang kapanahonan kundi ginaisgutan usab kini sa Old Testament nga pag-antos o pagkabanhaw ni Ginoong Hesukristo.